Mga tropa atong may nabi karon ang kanipod PI mga tropa sa Philippine Army nga bitahan sa sundaluhan so karon isapod sila kaabil ining safe conduct pass nga gitanyag sa gobyerno. Ma'am, sa imong gibati karon nga isa ka nalakip nining safe conduct pass nga gihatag sa gobyerno. Isip usa ka friend rescued o usa sa nakadawat karon sa gipang-release nga safety conduct pass. Ako usa sa mapasalamaton ako sa kani nga ginhimo gihatag sa gobyerno tungod kini Okay, pa lang. Mapasalamaton ko tungod kay sa karon amo naging nadawat ang pasiuna nga papel nga aron may maming gawas nun sa pag-integrate sa komunidad. So dako gyud akong pasalamat nga na hatagan mi ani nga kaygayonan nga makadawat mi aron nga dili nami magduha-duha sa pag-ulit among information. Simong tan-aw mo gani ang tulay sa kahayag nga anyo sa kagit-ngit kay lagian kaniadto. Kani karon sir usagid ni siya sa pamaagi aron nga maningkamot og muatubag na sa dali sa kanang bagong hagit sa kinabuhi og mismo ang among mga kaubanan nga napas kabukiran mahagit og makita pud nila nga maayo gyud ang pagtiman sa gobyerno tungod kay usami sa pamatuod nga nami karon sa mayong Imong pasalamat sa gobyerno o pag-awhag sa mga nabilin sa kabukiran. akong pagpasalamat sa amuang gobyerno sa Bukidnon ug sa tibok Pilipinas nga gihimo ni nga programa ang paghatag og amnestiya sa tuang mga kaigsuonan o labi na sama sa amo at tungod kay hatagan ni kaygayonan nga magbago o magkinabuhi pag-usap uban sa among pamilya o sa among mga kaubanan nga napa sa kabukiran karon among gihangyo ang inyong malumong kasing-kasing nga unta makita ninyo kung unsa naman sa ang amo ang kaibtang karon o dili na ta magduha o muli na ta sa pamilya.